Na ako ikuan ba? Sorted friend na kanang wala gid siya ka agwanta bitang gi-message sigid niya ba nga makatawa na siya sa kuha makakita nang mag-live unsay problema kung nag-live ko ano makatawa man ka ha naghimo ba di ko katawanan nakatawa ka kaya ang expectation ikaw lang yun ang labaw nagkatawa ka kay dili ka kabao sa akong gibuhat mo na realidad mo na inana gid ang mindset sa mga tawo nga magkatawa kung makadungog nga naginana nag-vlog ang tawo nga naman basihan nimo ang akong edad oy no way wala kay katungod nga imo kong hilabtan mao gid ni akong kuan akong baruganan once nga gusto nako ginabuhat ginabuhat nako na kay nakabalo gid ko nga na ako sa proper way og sa right way. Dili ko basta-basta pud moagi sa mga lugar. Nga nakabalo ko nga takilid ko. Wanang kung mag-vlog ko, kung nang ngandoy ko mahimo kong content creator, dili man gani makabutang akong mga anak. Bisan pag kinsa sa akong mga kapamilya. Kay kung magbuot sila, ako silang tudluan kung giunsa ko pagsugod nga nung naingon ani ko karon nga sa akong kalipay nga mga istorya ko daghan ang nakakonek daghang nakagusto daghang mag-like mag-react sa ko ang mga post kay wala ko gi-post or himo nga video nga nahimo kong katawanan manang be realistic na lang jud ka sa imong kinabuhi kung dili mo kaya nga mag-vlog diha sa imong kinabuhi kung magkatawa ka it's a sign gina nga suyaon jud ka o di ba inana ra gina siya mo ni realidad sa usa ka tawo karon guys nga pananglitan magpadala ka na sila ha ay sus ako ligid ang kinabuhi nga I don't care don't mind ko para sa inyo ha kay ngano ang akong kahibalo di gyud ninyo ni makuha nakaila ka sa akong nawong nakaila ka sa ko ang ngalan pero never nga imong makuha ang project sa akong utok kay dili jud ka kabalo kung unsa na akong nahuna kung sa imong tan-aw ako'y kahibalo nasayop jud ka ngano para maistoryahan naman jud ta ka kung pagtabi-tabi lang naanad na ko ana kay minor de edad pabi ako nahimo na kong naikatungdanan sa among simbahan og one thing parang hibalaan nimo ngano yung nanay kong mga istorya nga dili gid ko kabalo mo preno sa akong baba pero kontrolado ko sa kada istorya ko nako tungod kay ning agi ko og pangatungdanan sa barangay para masayod ka ngano inani gid ko mga istorya usa ko ka chairman sa among barangay sa una during the time akong edad is 16 years old na nganong ko maulab ang magkikistorya ato mga time ngay nato ko minor de edad nga wala pa koy hanaw nagbasa pa ko sa mga module nga mga libro wa pa nako na nahuman di na kay ko mo istorya kani ko sa akong edad karon makatunganot mo kung unsa ka baga akong nabasa kay mo ginang akong sundon mga articles na kinahang sundon ako nga dili ko molapas kay balao jud kana nga akong huptan isip usa ka kapitana sa mga kabatan-unan mo nang ayaw pagkatawa diha mag-vlog ko dapat ma-inspired ka kaya nako di ba nakaya man ganin niya nga ati nako siya ana ra na siya guys ang akong gibuhat gi sa inyo nga mo istorya ko diri sa tubangan para makakaton mo nganong maghulat man mo sa wala ha mga apply pa kay trabaho diri na kanimita mga apply importante lang diri ay pagpasaway mo agid kang magkuan mahimo kang masinundanon sa iyang mga palisiya sa iyang community standards mo gini atong papel diri nga sundon kay kung nagsubay ka sa saktong pamamaagi ana sigurado jud ka malampos ka same gyud nga natungdanan ka sa barangay kung usa ka inaana ka nga nakay katungdanan diha magsubay gid ka sa saktong pamanaod kaya na gid ang kalampusan man ay pagkatawa mag-vlog ko dili gid nyo makita ang pagkahilumon kung unsay sulod sa akong utok sure gid ako kung mingon mo nga Bisaya lang ko puro bisag asa koy bangga ani daghan po kung hibala ang mga languages lang manang ay pagkatawa may pag ma-approach ka nako nga ginsay man pagsugod kay mag na ako'y sure sa imo nga ina na pa maagi mo gini ako ang purpose nga naginani ko nga nag-vlog ko daghan ako og sudlan nga mga messenger nga mga nakakonek sa akong mga follower ginasudlan ako na sila ayaw na buhata na mga bawal na mga pwede inana ra ko kay dili ko hangon sa akong kaugalingon sa akong real life kung nakoy mga butang nga gusto nako ng mga pagkan ginahatag ko na
Pero sa akong kaugalingon dili pud pwede mo na, di ba? Nakay limitation man ang kung magkatawa ka, aw, sabta na lang imong kaugalingon. Basta ako, I am enjoying yung diri sa kinabuhi. Nako diri sa mundo ni Meta. Wala gyud ako stress. Wala na ako naghihimo nga pressure ko sa kong kaugalingon kay ngano nakabalo ko nga ang enjoyment diri gyud. Kung naa kay mga video, naagay mo connect sa imuha, naagid sila ng mga follower o dili mga follower nakasabot sa imuhang mindset mo nang ayaw katawa. Okay na kung katawa ka, kung ikaw nakasuporta, di ba?